무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Mga ka-vibes nito sa balay sa mag-birthday. Ayo! Ayo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! That's me, fire. That's me, fire. Okay, Marky, you wish. Okay, blow. Happy birthday to you. Yay! Okay. Maurani ang mga nangabili. Mga busog ang katawan. Mga nangaon. Kanon mo na lang nabili. Kato yung gipalit sa ako. Oh, Ang ang si Marky litson. Wag na yun, ang litson. Uba na yun. Pinustanay na mga kabay. Okay, Rocky. Ginagawa niya. Nanay, nakadaog sa biding sa ulo. Mga mutos daw, pero kadto dili nigid sa tagbalay. Dili kompleto. Ang batasan sa Pinoy, pag nahanda, mamutos, pero mabilin yun ka. Ano atong ting chap-chap, ting chap-chap para mabahin. Naman ang Pinoy. Ang Pinoy. Uli, nanay bit-bit. Pila daw kabahin. Pabili daw, Marky, sa spaghetti. Na, apil ang apil ang kuan. Okay na. Apil ang dalunggan sa litson. Nimpas. Kulurang ka na nga. Nanay nakadaog sa biding aning ulo. Si Mario. Another takihome. Take home. Mga ka-vibes, managid ang birthday celebration sa usa ka batanon, 14 years old. Ang pangalan niya si Marky. Sinunod na gawas sa litson o uban pang sudan. Ipadalhan pa gyud o dugang takihome, take home. Or ingon pa sa uban, bring house. Spaghetti, may cake, gabaw sa tanan, may pag-giveaways. Louis Vuitton. Salamat sa nakatang. First time di ko magka Louis Vuitton. Saka pitaka ang sugod. Salamat kayo sa parents ni Marky. So ato na ni pagbuban. Kung siyempre ato nang ipanulod sa atong eco bag. Ready na ang akong takihome. Baon. Kay dili kita Pinoy kung wala tay bit-bit nga kanang greenhouse.
Salamat. Thank you. God bless you more.